Gisusin ni Mayor Ahong Chan ang Lapu-Lapu City District Hospital. Suliran sa nagdasok ng mga pasyente ug ang wa pa matapos nga Phase 1 sa tukuron nga tambalanan. Si Chelo Valiena sa report. Tulo ka hugna ang tukuron nga bag-ong Lapu-Lapu City District Hospital. Apan nakalangan aron makairog ang pagtukod sa Phase 2 ang wa pa matapos nga Phase 1. Kabahin sa Phase 1 ang ramp nga mo'y agian sa mga pasyente nga ihatod sa mga hospital room nga nahimutang sa Phase 2. Matod ni Mayor Ahong Chan, 2016 paunta matapos ang Phase 1. Apan hangtod karon padayon pangkuwang. Kita na to nga nagburot-burot na ang mga ceilings, unya ang atong mga medical equipment, mga basa sad siya, no? Because why klaro nga trabaho kay wala pay waterproofing. Aduna na migamit sa usa sa mga ward sa second floor sa bag-ong building nga kabahin sa Phase 1. Aduna air conditioning unit apan di pa nila magamit. Subay niini nagtinguha si Chan sa pagpakigtagbo sa mga contractor sa Phase 1 o Phase 2 o sa Department of Health. Matod sa mayor, iya sa Department of Health ang proyekto apan gikinahanglan nga mangita o pamaagi ang ahensya aron matapos na kini. Sa pagbisita ni Mayor Chan sa nagkalain-laing mga ward sa Tambalanan, nakita niya ang kalisod tungod sa kainit sa mga ward ug ang kahugaw niini. Ang ato ang hospital nga dilapidated na kayo, giguba ang part niya, imbis magamit pa tato, giguba siya because gi-constructan og bag-ong building. Mipasalig si Engineer Amel Tan, project engineer sa Phase 2, nga matapos nila ang structure sa duha ka andana nga building. Sa Phase 2 nahimutang ang elevator o ang ramp nga musumpay sa Phase 1. Apan giangko ni Engineer Tan nga angayan pang istoryahan ang sugyot sa mayor nga sila ang mutiwas pagtukod sa ramp tungod kay nakakontrata man kini sa laing kontraktor. Sa Phase 1 nagsigi na ang pagpamintal sa second floor. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.